Mabungahong bag-ong tuig kanatong tanan, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Kansang mga hunahuna walay hinungdan ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mamati, nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya og gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaa man ni Hesus. Busa hukasin ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malambungong mga kailibgon. Kinahanglan bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantaye nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagi higayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kun dili magtrabaho na. Manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang sa usab sa mga kabos. Ayaw pa kamo paggamit og daotang mga pulong, kun dili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-inonsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Pagkaluy-anay hinuon kamo ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Og pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios, diha kang Kristo.